Okay, alita may galas tunduga mga hisgutanan, mga sukid di paminaw. Now, gahapon, atol mahigala sa busy man kayo itong mga reporters dito mahigala sa ASEAN Summit nga coverage. Doon na mahigala ni abot dito si Press Secretary Claire Castro. So pag abot ni Claire Castro dito, usa sa mga nahisgutan mahigala ang controversial issues. Daghan man ni mga questions labot sa ASEAN Summit, pero na-appeal paghisgot mahigala ang kaso ni Franco Mabanta. Kinsa day ni si Franco Mabanta? Ako mismo kuan kagahapon nga pag report ko pagkabuntag day, buntag ko man ni dakpa no ako tong na-report na to sa Arimen Manila gahapon. Ako mismo wa kay ko kakuan ani mo to nga nagtan-aw kinsa day ni tawhana ha. Kay mo na ko ingon, alang sa mga social media siguro mga netizens kaila sila. Pero sa ato mga listeners sa radio, basigo mo kaila, kini si Franco Mabanta di ay, founder ni siya sa PGMN, kining gitawag og Peanut Gallery Media Network. Unya usa ni siya sa usa ka social media personality. Pagkita sa kini ang pangan manggod ni Martin Romualdez, nahugyaw dayon ang mga tao. Lain-lain dayon ang reaksyon. Kay kini gud og inani nga gidakop mga higala. Di man yan ilado siguro kaayon eh. Sa ba ning kuana day? Si Franco Mabanta. Pero ang nalambigit man gud Martin Romualdez, muna ni buto ni mga higala na maong isyo. Ha? Kini si Franco Mabanta mga kigalaan, usa kini ka founder sa PGMN, na sila kuan kada na ang social media ba? Unya na sila mga programs, inana. So, nagprograma sa ini. Unya, kuan ni online media network ni. Unya, kining mga politiko, mutap ani niya, kaya na mag-iuban nga mga sabi kay naday, kanang swito gid ba? Mga swito anang mga computers, inana, kining ato mahigala na mauhan aning computer, igor man ta Facebook, nga, mo tam YouTube gamay ana. Di kita kakuha ng uban. Kanang uban, mga genius ka sila anang, mga computer ni store, swito ka sila ana. Di mo magukod lang utok mahigala ng computer. Ngilngig kayo. Muna inday malis nga kung ikaw mo inaay abilidad ana, makakwarta sa kagdako-dako anang inana nga abilidad. Ba't ang hitabo ani kay ngano? Social media kon maka. Unya kini siya medyo nunay mga politicians kay sikat man sa social media kana bitaw mga murag influencer bitaw day no? Inana ba? O kana mga vlogger, inana. So sikat-sikat ka, ang mahitabo ana, mga vlogger, mga influencer, kanang mga politicians magpa-endorse po na nimo. Magpatabang sa na nimo. Kaya kini go mahigalang vlogger ka, inanang social media influencer ka, wa man kay daghang i-consider na day, labi pag imo panalitan, mana imong gamiton pos tinarong kanang imong kuan. Naka mahigalay mga social media platforms diha. Kay mahitabo ana, hasta ganin na mga produkto mo advertise ganin diha sa kuan. Pero ang uban ana, murag ang mita na mo sila na mo arrange ana. But dili ikaw mo personal gyud nga kuan. Pero kaning aning ubang mga produkto, posible personal nga istoryahon nimo ang tag-iya sa social media platform. Labi na kining politika ang hisgutanan mga sukid tigpaminaw. So sulakton nga pagkaistorya, kini si Franco Mabanta, kuan day ni siya. Mo ni nadakpan sa NBI mga sukid tigpaminaw. Wala pa ni kining pangana mabanta di man kay nana ka sipa gyud ta ba, pero ang iyang gikabangga sa Martin Romualdez man. Diha na ni sipa mga kagalaan. Pero atong itatal nimo issue with all due fairness ha. Kini mong issue mga sukid tigpaminaw. Kini si Mabanta daghan mga higala nga mga politicians nga nitapan niya. In fact, doon naman yung mga pictures sa siya nila ni Manny Pacquiao, nila ni Isko Moreno, nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nilang VP Sara, o nila pod mahigalang BBM. Kini picture ng Manny Pacquiao. So, medyo sikat-sikat kini siya pod within sa ilang level sa kwan. Kani picture ng BBM. Nya do na kay gahapon ang gipakita ni Claire Castro kadto mga pictures nila mahigala sa mga Duterte. Kini kang Isko Moreno, no? So kini siya kamao ni sa social media, itap ni siya og mga politicians. Labi na karon mga panahon na like, campaign period kini kasama si Grace po ni. Daghan ni mga politicians nga kuan niya, no?
Di pa man siya bata-bata pa man nila, mga 30 kapin pa man ni. Pero naasay na mauhan ba sa social media. So doon ay mga mutap niya kay kinig mga politicians gusto ka mahigalang sa imong campaign. Ari ka mahigalang sa radio, TV or ari ka sa radio or sa newspapers. Karon nauso naman ng social media adto po ka mo advertise dito sa mga vloggers kanila mga vlogs na kanila mga social media accounts nga daghang followers. Amo na nga kuan. So kini siya usan ni nga medyo gitap nila. Mantigo ni mahigala sa social media. Di lang, in fairness, mahigala, hapit-hapit mga politiko katong kuan, Isko Moreno, Manny Pacquiao, puro sa mga kandidato pagka natong 2022 election. At doon na po sa gipangtabangan. Mga isyo nila, mga politika na social media na ilang gipanggamit. Ang hitabo dahil mga sukid di paminaw, nga suod ni mga higala o asa ni na suod ni Manny Pacquiao, suod baka ning Indril daghan man sa mga inana nga kuan naman sa circle. In fact, do na pag ganito may higala nangaon sang Sandro Marcos dahil ang birthday may higala unya na taon to ipakita mga kigalaan. So sa laktod nga pagkaistorya malagmit suod ni siya ni BBM, suod ni siya sa mga Duterte, suod ning Isko Moreno, suod ning Manny Pacquiao, suod ning Crispo, suod ning Indrile, malagmit naghanig suod ngano man. Kay tungod sa iyang trabaho, isip social media mga higala, isip founder, ining gitawag mga kagalaan o kining PGMN, Peanut Gallery Media Network. Straight to the point. Ana atong pagtanaw nga, malagmit, iyan ni mahigala mga amigo, kay kining mga politiko ha, mutap sa diniya. Magpatabang ba ni Store? Magpatabang, tabangin mi sa mayang pamaagi sa among campaign. Ana, labi na karon mga higalang campaign, yung karon, kinahanglan kag social media support. So, manginahanglan kag social media support, kini siya. Mo'y gitap nila mga sukid ng paminaw. Ang ubansad, panalitan, asa na magkakaroon? Maingong panalitan ni mahigala si Franco nga, ikuha na ba ko sa BBM nga kampo. Nga ko mutabang. Pero maingong po itong kampong Isko Moreno. Sige lang, tuwa na ka dito speakers ka, tabangin lang sa may dire. Sa technical lang nga, kung ano sa may pamaagi, ano mo na. Kini mga inani day, mutabang po na sila day. Kaya mga consultations ba? Kita gagwan na naman tayo kaila gani anak nga swito anang inana. Daghan sa consultancy. Oh, nakakaila na day. Nga, daghan sa mga konsultan sa speakers, inana ba? So daghag suod. With due fairness sa mga politiko, malagmit, suod ni siya mahigala sa mga politicians kay may ikatabang masad siya mahigala sa ilang campaign. Anak naman na ba? Straight to the point. Mabita na mahigala. Kini mga politicians, anak masagina mahigala. Mo kigsuod sila, makigkuan sila anang usa ka tao nga kuan. Mahimong amigo gyud mo mga kilan, mahimong duna kay connection, pero mahimo sad nga sud-suod ka amigo mo kay makatabang sa kanila. Ina na. So, sa laktod nga pagkaistorya, iyan ning mga friends. Karon ang hitabo. Manny Pacquiao, nidagan may pagka-presidente pagka 2022. Malagmit nagpatabang po si Manny Pacquiao. Unya, pero active ni si Franco Mabanta sa iya mga posts. Marag active siya sa 2022, active siya sa grupo sa Uniteam. Kailangan klarohon talaga ha. Sa active siya sa grupo sa Uniteam. Pero nga naman nga magkasuod man sa itong Isko Moreno na ni Manny Pacquiao, na Crispo, malagmit nga, nagpatabang po sila. Palihal ko na mahigalag, konsultan ka anang maayo kag man na ako'y kaila, di na ako isulti, nga, sito anang inana, sito kayo. So, konsultan sa diri, konsultan sa dito, dako-dako gimodawat ni. Paldo-paldo gini. Bisan pa kanila yung mga produkto nga competing, okay po, sold pikas, bisa competing pa. Nga naman, total may mga di man ko makita. Technical support kami ako. Ang uban po makita, pero ano, mingon, patabang ka, tabangan lang ka. Dili lang ko makakommit ni mo ko ani butanta basin sa Uniteam kay Uniteam man ni siyang daga iyang mga post pang Uniteam man kanito. So nya patabang si Isko Moreno ina na. Tabangan lang tika mayor pero nani ako ikatabang nimo na kana imong social media ayuhon nimo na nya na ang mga pamaagi ana yani nya mag-invite ta kagwan diha mo daghan ng imong mga followers. So malagmit asap man ni Pacquiao god. So sa to ba kining tawhana galalas-laras na bisag kinsang politicians. Galas-laras, muadtos mga Duterte, muares Marcos, muadto mahigala ka Manny Pacquiao, muari po mahigalang Isko Moreno, muadto kang Crispo. Naa siya ba? Naa ba sa pictures in really gani? So, kuha ni siya. Naa ni sila anak nga circle. Ang nahitabo mga sukid di paminaw,
Kay naaman ni say iyang YouTube channel mga higala. Doon na ni mga programa, nya doon na ni po sa mga expose. Pariharan ni nato media god nya nana pero kini ila social media lang ni. Ang ato gos media mga higala dagham ta mga rules nga i-follow diri. Follow tas KBP code. So lahi ning ato dagham tag mga i-consider. But kana sila kasi nabot mga kagilaan na okay. Unya ang ethics po natong gi-follow lahi sad sa DYHP mga higala ug IFM natay kagulingong mga rules pod mga lagda unya ang KBP na asad. Kini po sa social media mga vloggers ila po na di lang po ko maglabot nila unsa napoy ilang mga pamaagi. So kung panalitan magpatabang kag vlogger, magpatabang kag influencer, magkasinabot mong duha di nara ninyo. No? Lahi man ning media ko dinday maris kay ang ato prinsipyo man ning ato nya ato man sa mahigalang proteksyonan ang atong credibility. Kay usa gud ana mahigala og tan-aw di naka-credible sa pamamusunod nimo, no? O lahi po ng ila sa mga vloggers, mga influencers ato po sa respetaran nga mao po na ilang pamaagi. Pero makapaldo-paldo kuno na sila day kinahanglan ko ni kwarta sa kuno anay kuno. Gawas anang mga politicians na po'y kwarta na smita kuno matud pa. Ambot sa tinuod ha kay no koy kaila moingon nakakwarta ta na sa mita mo hatag. Nya na po'y kung kailaw sa mga batihi kay smita. Na kay YouTube channel, na kay Facebook page. Magkakwarta ko no kana uban nagbagulbol nga daghan ako gibuhat diri. Bisag unsa lay buhaton ni Monistor pala magkakuan kanya human mao ro ni gihatag ni Mita. Napoy mga nagbagulbol ana. Ang uban gud mahigala himuon lang gud tanan gud mukaon lang bisag unsay kanon. Pangiman-himan mahigala gamay ra gisweldo Mita. Di pala bigyan mo tarong sweldo manis og unsang pitsaha mo sweldo way Clarix. Matagbaw kag li sa imong bank account na nasuod na ba ka no? Pero kanay uban nagkapaldo-paldo sila niya. Ang uban pod nga murag tan-aw nila murag dili man kita makasalig ining mitag klaro may mga politiko. Mo na nga ang mga politicians sa tan-aw sa imong kwan social media platform okay ka. Duulon kay politicians. Tan-aw nako mo na ilang kalaki. So kini mga higala wa man poy dautan ana makigsuod ka nila depende na maguna ila na mahigala mga decisions. But kini tan-aw ko expert ni sa mahigala sa social media so daghay ni duol niya. Duol niya mahigalang kampo ni BBM, ni duol niya kaniadtong kampo ni Duterte, ni duol niya mahigala si Isko Moreno, si Manny Pacquiao. Kita mo, daghay mga pictures ani. So, tungod sa iyang expertise anang butanga diha. Ang problema ro nadakpan man mahigala. Nadakpan sa extortion, karon natudtod na kisay suod.